Bisan Semana Santa ug holiday unta, subsub ang trabaho sa mga kawani sa gobyerno karon aron maserbisyohan ang mga residente. Aminado sila nga hagit yun ang house-to-house distribution sa mahinabang gumikan sa kadako sa area o kalimitado sab sa mga tao nga mohimo niini. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Mandaue City Sports Complex nga nagsilbing repacking ug relief center sa syudad, busy ang tanan sa trabaho. Ang mga personnel sa City Hall ug kabarangayan aron maandam ang mga relief packs sa mga mulupyo. Kini mga taga-barangay Basak nangunay sa pagpamutos sa tag 5 ka kilo nga bugas alang sa laing hugna sa ilang distribution. Gipasuki pa nila ang relief pack ug abiso gikan sa dakbayan ug mga pahimangno taliwa niining quarantine period. Sa amo sa barangay Basak, amo mananggi by sitio ang council na iya ang kagalingong sitio nga gihandulan. So sa isa ka sitio na council mo kuyog, ibahin na tanang staff, tanod, volunteers para makatabang og distribute. Kini makawani sa barangay Labugon na abtan sab namo nga nag-andam sa mga sako nga iputos sa relief packs. Gikan kini sa first round sa distribution ug iuli sa repacking center aron kasudlan na sab ug lain. Agad lang sa kapitan kay mo ni ang iyang kuan nga madali gid ba dispose ang mga kuan mga tawo yang sa mga bugas. Ay isod kayo nga kami may kuan nga asa ilang bugas sa pamataga. Sa Dan AS Fortuna, bisan sa naglagiti nga kainit sa adlaw, padayon nga nag-house to house ang mga barangay personnel kuyog sa ilang mga opisyal. Pasado alas 12 sa udto namo sila naabtan apan gitiwas gyud nila ang usa ka sitio aron mahatagan og pinutos nga bugas. Ilang giangkon, hilabihan ka busy karon ang mga barangay personnel labi na nga house to house ang pagpanghatod. Apan pabilin sila nga moserbisyo sa kinabag-an. Maningkamot gyud labi na among kapitan sad, maningkamot gyud mi nga mahatagan gyud tanan. Kay arway magmahay kay kapoy biya kay nang FB ron siging panguan nato ana ba di man kahibaw sa atong kahago na kainit. Mura sa among bawas na among makuha ng at least ba murag maka-uplift na mo ba sa among makakapoy ba makawa sa among kakapoy ang ilang ang kalipay sa ilang hitsura sa ilang mga naong ba pagdawat. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.